Tarong nga nagsilik niya. Hindi ka nagtarong niya ah. Yan na. Tarong nga na. Tarong nga dyan ah. Apila ito dito. Apila ito dito ya. Apila ito dito. Tilik. Ito po. Tarong nga dyan na. Sige ra maghubog si Papa oy, daghag sagbot dire, di kahagbas. Talapadaan niya yung ulo na ko eh. Maulot. Oh! Sama itong bata ito. Sama itong bata ito niya ingadlaw. Anong niabot na ito dira? Isa man ito ningari dira. Ha? Isa man ito. Nalibog ko ito ba? Pagkakita na ako ni Dagan. Uy, patay! Naman yang Papa bay. Uy! Agay, burag maipit ko ani bay. Patay! Doon na ang takot siya. Chikay, sayang nga oy. Kunja, panilig ka tarong. Pantay na din mo na mahuman ha. Naging sakpot ah. Wala dyan ah. Sige nagmayo. Tulog ako ah. Gago! Sige ra maghubog-hubog si Papa oy. May pagka nang iyang hubog-hubog ihagbas na niya dire. Paano masabi? Matulog sa ako ah. Darunga dyan na imong kunja. Tulog. Sakpan na ako itong bata ito. Bata ka. Mamisita na. Bismillah patol siya. Sige ra maghubog-hubog si Papa oy. May pagka nang iyang hubog-hubog ihagbas na niya dire. Di pa na siya mangangamatog. Ikaw, ayaw supak-supak sa akong istorya ha. Ba't ako na naman? Wa man ko nagsupak-supak ba? Nanilig lagi ko dire. Kahubog ra na nimo. Punta nagsilig siya. Sagbot na kaya. Eh? Ikaw, bataan siya. Tadi ko, katikuan naman ko. Ikaw, basta pa ka. Para, tagan kami balan. Kung sa'yo trabaho. Sudas, basta pa ka. Labad na kong ulo. Mao nang hinungdan. Banto gibiyaan ka ni Mama. Mauna si Mama ni abroad. Lungon kay kung dako. Salamat kay jud ko. Baan jud ko ani ba? Baliko na ko tong chika bay. Murag nakubaan ako ba? Ako katulog ba? Di na ako mastorya siya sa tubangan. Unsam to ang Papa bay? Pato na ko turon. Karon ka. Ito na tingnan ang ibati dako sa iya ha. Run. Yay ka. Aran tika nanilig.
Karon ka, ulon ti ka. Daron ka na, marayban ko. Run. Ayay ka, nanapod yung papa. Ay, salamat, nahubog ka. Karon kang chikaa ka. Na ako dito ka. Karon kang chikaa ka. Karayban ko di dito ani maipit. Mong papa nangangana. Hahaha. Karon kang chikaa ka. Ako dito ka. Haha. Uy, nana pong batang si Pato. Tultol na po diri. Uy, rayban pa. Paano masabi? Patay, si Papa. Nagkaka na. Unsa kay tuyo ang batang si Rufo? Padulong man daray ah. Aya! Aya! Ato ah, naman chikoy bay ni balik man daray. Unsa imong tuyo sa ako ah? Ayay ka, ang chika ni duol na jud. Usog ang buto-buto sa kong dughan bay. Ay chika, naundra na yung papa. Dra lagi na natulog. Nga pa jud. Paano masabi? Ay, nagubog-hubog kay gibiyaan ni mama nagtog abroad. Ay, kagwapa jud ang chika oy. Hala, ulaw mataan bataa oy. Nang maulaw man ka. Ibati sa imo agod. Hala ka, kamatay mong papa. Ay, kainit. Ah. Kisang na bata. Ayay, maipit ko ang style ah. Di siya man lang bata ah. Magka-istorya. Ah. Oy, Dong. Uli dito. Pagkagwasto sa inyo. Kaya nanilig na rin. Di mo nang ikuan-kuan ng bata ah. Istorbo. Di ka muli. Ilabay ko ng butilya sa mo ah. Ha? Bantay ka. Berpadong di ko anik ulipa. Ninyon ko anik nahubog ng hanar ni bay. Sa akong plano ani ha. Ay chika, uli lang ko bukman ni papa. Magkita-kita lang ta sa eskwelahan chika. Uli na lang dito chikoy. Kay si papa ni bagay na. Hubog-hubog na ba yan na basin malabay pa ka na sa sapa. Oy, chikoy, uli na lang dyan dito kay gubaan na lang na ang plano kay hubog-hubog na ba si papa. Sige, chikay, uli na ko. Nalipay na ko kay istorya na ko nimo. Bye-bye, chikay. Ayay, chikay. Daan ako diyan. Agad. Sige, chikay, uli na ko kay. Uy, unsa man na, chikoy? Unsa man na? Kaigit ka? Bawa ba na? Naglain ako tiyan. Hawa, dagan-dagan lagi na ng kalibak na pa. Bawa pa.